X nang se haladi am nung siam nang si tinui na mai ma thu do weather siam romantic weather Kambra nung tigi iru jaldi nasib to khara ngok throk pusu ya ngore Hey, thaka pizza mai ba. Awai nu pia. Ni nupi na mo laba. Ke ba hitraba. Nipa to. Mamilay kay koy ba hogan bane. Oh, hatikannya mau masak pada bisnya masak sama di pambiawi ko. Ayo, ayo. Aduh, itu. Oh, ayo mau ke diam nak nalai deh. Aduh, Jo. Phim, kau ini phimu in bi malai. Gari apa mahal juga iforado. Kari hayo hayo tada. Tapi kari hayo hari nu, nang nasara kangam natro. Sino pa si dok na ninga jauh re. I love you. Ani, may sumay bro, o hindi na kaya. Kung hindi ko may angam, kasi ako manambahan. Adagi restaurant pa mo doon mo, mame. As, kasi kung hindi na kaya ang mo. Sa lawaga, ang ang gusto ng phone ha. Ang ang pamdro rin, kandang sa zalong rin. moi dao Kanano amo nga bo ho si baguli jaw drobo nga si Kung sa endo pala na atak na kano ka naやっと勝ついなば。Rồi mùng ở đây biết mà là đẹp gì vậy? Na mai khu tha đồ nó ba nó pi rồi hồi rồi.